Naon sa kadira? Gusto kong kaugbaki. Buntag pa man gabi man na sila manggawas. Kakuha na magaling ko, oh. Dili man ni baki. Kamprag di kamprag. Ha? Makahilo na ba? Makahilo la kay nag-ihi. Saan ka na? Gusto kong kaugbaki. Asa ingon nimo? Gusto kong kaugbaki. Naunsa makana? Oy, sa kadagandaghang pwede kaunon baki pa jud. Kani kaon na ako oh. Bakit lagi ba? Wala ka doon, hanapon na imong kinaiyan nimo. Bala ka na katulog dira oy. Wala na nagulan karon, wala na nagulan katulog dira. Bakit ba? Bala ka dira. Ay, iba. Kita ka ni Hana? Siyamana, sir? Oh, Milakaw man to. nilakaw. Milakang dalag sa kog-spot. Usan niya sa akong ispat? Na, ang basang, sir. Asa na siya mo ito daw? Basakan daw to siya. Sa basak. Mausa siya basakan. Ambot ng pod, sir. Ayaw ingnag. Hanna! Be? Nagunsa man ka dira ah! Ay, saba, ay, saba. Pandamay maning bayhan na uy! Kanina ko nangita si mo sa balay ba? Nara man ka diri sa basakan! Ali! Kamtog na daw, ala na kung sa kadira! Naon sa kadira? Ako ipangita. Usa ibangita nimo? Baki. Usa na nimong baki? Gusto kong kaugbaki. Kanya anong naman ka diri sa basakan? Naman na sila diri, ah. Usay na Ulan naman ganina. Buntag pa man gabi man na sila manggawas. Ah, lagi. Kakuha na magaling ko, oh. Oh, lantawa. Sure ka? Lagi. Lah, udan ni mo eh. Naunsa makahana, dili man ni baki. Baki maguna. Kamprag di kamprag. Ha? Di man ni makaon, makahilo man ni. Asam din mo nagikuha? Dito sa mga balay nga ako naagyan ganina. Diri sa basakan wala pa yung nakitaan. Wala pa, mapapagsugod po na ako. Naunsa naman ka, uy. Makahilo na ba? Makahilo la kay nag-ihi. Ha? Lain-lain day na di ay? Usilin lain di na di ay, di man ni masudan. Unsa man, imuha kong hiluan. Ay, makaon di ay. Unsa man yung bayhanan ni, uy. Kasayang po dani. Kasi sayang ilabay ni. Ah, wala ti kaunon. Mupalit rata ba? Mupalit ratag ba? Lutuan ta ka. Di kayong patakag panghuwag kamprag diri ah. Kasayang ana. Kasi kasayang. Ayaw. Uy! Uy! Buhi na tanan dira. Di man na baki kamprag mangguna. Kasayang ato. Ay nalagay, magpalit ratag baki. Paliti ko ha. Lutuan ta ka. Ay, bitaw Tara na, ka. tara na. Sa matawi.